Ang Ginoo manaa kaninyo, nasa kanila. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug mingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo magkasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug mapakasama nining bataa. Ug ang maggadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo ngang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Tingali lain sa inyong pandungog kung maingon ko nga pagkatao nato, pagkahimugso juday nato ning kalibutan na nagsugod na pod og ihap anos ata mamatay. Because birth is the announcement of death. Na tao ganita, mamatay jud ta. No? Wala may tao nga wa pa jud namatay. No? Tingali, that's bad news, no? Sa tong pandungog karon. Pero nasa ilaing good news, no? Kay pagkatao sad nato, na naman say mga anghel nga mukuyog kanato, magbantay kanato hangtod sa katapusan natong gutlo nining kinabuhia. So nay anghel nga mag-uban kanato ug sila may atong gipasidunggan karon. Mga anghel nga magbalantay. Sayod ta nga natay devotion sa mga angels, no? Pero dili na to ingnon nga kining mga anghel, we take them separately, no? Pero kanunay na sila natong i-link ngadto sa Dios. Kay una jud, the first role of angels would be to guard us, to protect us, to help us, no? Nga mutabang gayod sila kanato. Muna sa mga panahon sa tentasyon, maampo man tas our Father, mayon ta nga sa panahon nga kita nakalikay sa tentasyon, atong gipaminaw ang hunghong sa atong anghel nga magbalantay, nga supposedly mutudlo kanato, mayon kanato nga likayi ang dautan. Pananglitan na yung mga higayon nga kita naa sa usa ka kahimta nga tabangunon na imutabang kanato, no? Makalingkawas na lang ta, no? Mingon nga naglabinag na yung mga kaso nga mga tao wa ta kailakin sa sila, no? Mingon dayon ta nga they are angels in disguise, no? Posible mga anghel magbalantay mitabang kanato panahon sa atong panginahanglan, no? Ug mayon ta kay guardian angel man jud mo protektar sab kanato, no? Aron kita sa atong panaw sa pagtuo, ang ila jung tuyo is to lead us to God, no? Ang mga anghel nga magbalantay, ang ilang presensya sa atong kinabuhi, mojoy maningkamot sila nga human aning kalibutano nato nga kinabuhi, padulong jud ta sa langit, padulong jud ta sa kayusahan sa Dios nga maoy naghimo kanato. The second role of angels would be as intercessors, no? As mga messengers, no? Sa atong salmo mingon, ang ako mga pagampo padangata diha
sa imong atubangan Ginoo, no? Mo na role sa angels kanato, especially our guardian angels, unsay atong pangayoon, sila na'y modala ana ngadto sa Dios. And whatever response from God, no, kung sa may kabubuton sa Dios nga para sa kanato o tubag sa atong mga pagampo, mga atong mga paghangyo, no, sa atong pamalandong ita nga mo ni kabubuton sa Dios kanako, ang ato na mga anghel nga maoy mi pahibalo kanato nga mao ni ang mensahe sa Dios para kaninyo. Lahi jud tingali nung klaro kayo sa Annunciation of Mary nga truly si Archangel Gabriel mo gyud ang mensahero gyud. But in the day-to-day life nato, in the day-to-day prayers nato, our guardian angels mo ni sila ang mudala sa ato mga pag-ampo ngadto sa Dios. Gani sa Eucharistic Prayer 4, kasagaran itong gamiton sa Sanctus nga Misa, ang Eucharistic Prayer 2 man or 3. Pero sa Eucharistic Prayer 4, gingon, ang mga anghel nag-aliron diri sa altar kung unsa may ato mga intensyon. No? Sila may mudala na ngadto sa langit, no? Ngadto sa Dios. No? Pahinumdom kanato nga sila di ay uban kanato matagpanaw nato ning kinabuhia sa atong panaw sa pagtuo. Si Pope Francis maingon nga it's kanang unfortunate, no, nga dili jud ta kanunay mo sangpit and even acknowledge sa presensya sa mga anghel natong magbalantay. No? Makalimot naman ta, tingnan gagmay pa ta gitudloan tas pagampo, anghel ko magbalantay, santos nga imo kong iiway sa ako mga kaaway or imo kong tabangan sa kong pagkatulo, whatever. No? May kita mo ampo sa anghel natong magbalantay. Kung nagdako na ta, makalimot na ta nga uban na day sila kanato. No? So mato pa ni Pope Francis, kanunay matag-adlaw sang pito nato ang atong anghel nga magbalantay kay sila mo imugiya kanato sa sakto nga dalan matag-adlaw sa kinabuhi ug ngadto padulong gayod sa langit. Walay pangan atong guardian angel, it's up to us to name kinsa kaha. No? But we know kinsa silang mga anghel unsay ilang mabuhat diha kanato sa atong panaw sa pagtuo. Palihog